Hello, welcome sa atong pinakaunang video about linear algebra nga binisaya gyapon kaya ron mas masabtan na to, no? Especially sa mga undergrad nga naglisod ani. So ay mo kabalaka kay paresta ninyo nag-undergrad naglisod og taman aning linear algebra. Kung siltian ta mo sa rason nganong naglisod ko posible nga maglisod pud mo. Kaya natong gamiton nga reference kay linear algebra 4th edition. Okay? 4th edition, ang authors na to ani kay si Stephen H. Friedberg, Arnold J. Ensel o si Lawrence E. Spence. So maka-download mo ani sa internet. Free siya. Linear Algebra 4th edition. Kung mo na itong mga authors. Okay. Ita sa ato ang first chapter. So, atong first chapter is all about vector spaces. Pero usa na siya, maghatag sa kunyo og tips, no? Tips kung unsaon pag-study ning linear algebra. Okay. Now, ang tip na ko sa inyo is number 1, go with the flow. Ayaw pag una-una nga inig makita nimo na or makakita kag example kung ano dayon siya na dayon sense dili na siya tinuod diri sa algebra or sa linear algebra, no? Ayaw pagsalig sa imong intuition ug ayaw pagsalig sa imong guts feeling. Pero sa karon, go with the flow lang sa ka. Next, number 2 is trust the process. Same ni siya og reason sa number 1. Pero ang akong pasabot sa trust the process is ayaw kabalaka kay kanita nang naa sa libro is tinuod ni siya. Pila nakatuig ni siya or centuries pa ka ni siya ginatudlo sa mga universities ug ang mga application anay perting daghana. So automatic posible nga masayop ko sa ako ang ginayaw-yaw diri pero dili gid masayop ang mga mathematician nga nag-establish ani. So trust the process. Ayaw pag-expect nga inigbasa nimo sa imong libro karon or pag buhat atong lectures karon magka-sense da ini sa mga tanan. Dili inana ang mathematics. Tungod kay ang linear algebra especially is abstract kay ni siya. Okay? Muni isa sa rason nga naglisod kong taman sa linear algebra sa una tungod kay intuitive kay ko nga pagkatao, no? Pag tan-aw na ko nga murag dili mo gana sa kong intuition, di na dayon ko ganahan kay tan-aw na ko wala siya sense. Pero in fact na magi siya sense kay established na gud na siya sa mga mga tawag ini atong mga known nga mga mathematicians, no? Okay. Okay. Isod ning linear algebra tungod kay kinahanglan niya og daghang experience about past mathematics ninyo, no? So, abstract ni siya tungod kay generalization ni siya sa mga katong mga past structure of objects nga nakita nato sa mathematics, mga past. So, for example, is na kay katong Rn or katong mga polynomials, no? Na kay polynomials na sa pailain dani diri basta etc. na ang Rn polynomials ug kaning example 3 nato is lain-lain ni siya nga mga object, dili na sila parehas. Pero naa sila mga common properties. Okay? Ikan sa common properties nila, pwede ka magsulat og rules, no? Set of rules. Na gikan sa set of rules maka-construct ka og mga theorems mga sa pa mga propositions na basta ang tawag ani nila diri nga part is results na niya then after ani is mo nang itawag og applications. Okay. Now nisulti ko nga balik ta nganong nisulti ko nga go with the flow, trust the process. Huna-hunaan ninyo ang linear algebra nga mura siya og chess, no? Huna nga ang linear algebra kay chess o kay dula nga chess, no? Ngano makasulti ko ani tungod kay sa chess
naay rules ang chess nga primero walay sense. For example, nganong ang dagan sa imuhang tawag ini bishop kay always diagonal. Nganong permanente diagonal. Wala may misulti sa tuwa unsay rason nganong diagonal yung always. Basta kay kabalo ta nga diagonal, pero ang utana ta nganong diagonal, ambot lang wala ta kabalo unsay tinuod nga rason. Next is katong knight, or sabi ni Saya pa ang tawag kay horse. Nganong ang dagan sa horse kay letter L, no? Nganong always letter L? Nganong dili man X? Nya, for example, ang rook, nganong ang rook kay always vertical or horizontal lang man yung dagan? Ang king, nganong ang king kay always tag one step lang man pwede? Ana. So kung mangutana ka nganong kana ang rules, nganong muna ang movements lang sa mga pieces kay wa ta kabalo gid unsay rason. Pero wala na nagpasabot nga ang dula nga chess kay walay sense. In fact, ma-enjoy sa kadaghanan ng chess bisag wala sila kabalo sa rason kung anong mo na dagan. Mo na dagan sa bishop, mo na dagan sa knight, mo na dagan sa rook or sa tower, o nganong mo na dagan sa king, no? Na-enjoy man gyapon nimo bisag wala ka kabalo unsay reason ngano na. So, sa karon una na lang sa nga inana nga to ang linear algebra. O kadugayan is magka-sense ra gid na siya. Kay in fact ang mga results aning chess is katong mate ba kumbaga or draw na mura ba kag nag-set up ng kag rules nya gikan sa mga rules maka-construct ng kaog mga results mura pud siya chess. Okay, pero diri sa linear algebra magka-sense lang ni siya as mag-progress ang kuan, may mag-progress ang atong pag-study about ani nga topic. Okay, enough na siya nga kuan nga tips para makasurvive mo ning linear algebra. Go with the flow o trust the process. Una-una ang linear algebra kay murag chess. Walay sense ang mga rules, pero naay sense ang pagdula sa chess. Okay. So, ang first nga topic is vector spaces. Skip na ta. Largo ta sa definition sa vector spaces. Unsa gid ning vector spaces? Okay. According to this definition, a vector space or linear space V over a field F consists of a set on which two operations called addition and scalar multiplication, respectively, are defined so that for each pair of elements x, y in V, there is a unique element x plus y in V, and for each element A in F and each element x in V, there is a unique element AX in V such that the following holds. Oops, ay sa gadlock ato ning tagsa-tagsaon. Print screen, dadto na to ni siya sa paint. Okay. Dadto na to ni siya sa paint aron maisa-isa na to ni. And then, piyahan na to yung definition. Copy. And then, paste na to 3. Okay, muna siya ang definition, no? So, saan mo na to ni pagsabot? Una-una lang ang vector space ay kay kuan lang gid siya. Duha lang siya ka set. So, naatay duha ka set. Set B o naatay duha ka set sa giat lang sila. Naatay duha ka sets, no? Set A set A naman noon. Set B, okay? Set B and set F. Okay? Okay. Ang pasabot lang ani is naa kay duha ka set, no? Naa kay duha ka set. Set B o set F. Unya,
gikan sa set V ug set F naa kay gi-define nga operations. So naa kay set V, naa kay set F, naa po kay operations. Naatay duha ka operations. Naatay duha ka operations nga gina-apply sa set V lang. Sa set V lang. Okay? Ang tawag ani sa set V lang siya. Naatay isa daay. Dili to naatay usa. Naatay usa ka operation. Sorry, anang extra. Basta kay wala ng S. Naatay usa ka operation nga gina-apply sa set V lang. Ang tawag ani nga operation kay addition. Okay? Unya naasad tay naatay. So butang na to nig 1, butang na to nig 2. Tawag na to ni 3. Naatay operation nga gina-apply sa set V o set F. Okay. Ang tawag ani nga operation kay scalar multiplication. Scalar multiplication. Okay. Now, according to Drea is kaning scalar or kaning addition na to is kani there is ato ang addition na atay rule ani. Okay? Kung magkuha kag x, magkuha kag y nga element ni V, si x plus y pod nimo is naapod kang V. Ano siya ang sa addition. Okay, ang pasabot lang anis kung magkuha kag x o y nga nasa set V, pag imo siyang i-add, ang result is naapod kang V. Na mangutana ka sa kuha og unsaon na to pag-add ni nga unsaon na to ni siya pag-add nga wala man ta kabalo unsa ning set V o wala pud ta kabalo unsa ning set F, no? Wala ta kabalo unsa ning set V o wala pud ta kabalo ning set F. Di man ta unsa pasabot nimo sa mag-add kag number. Wala man diri gisulti nga number ning V, wala pud gisulti diri nga number pud ning F. So unsa di pasabot nimo diri sa addition? Mao ning ginatawag na to og abstraction, meaning general siya. Wala ta nag-prescribe ug unsa jud pasabot nato diri sa mag-add. Wala gid ta kabalo unsay pasabot nato sa mag-add diri. Basta kay naatay operation nga gitawag lag add. Dili gid siya literally nga gi-add, meaning ato pang i-subscribe or subscribe tawag ana. Ato pa siyang tawag ini i-define unsay pasabot nato sa addition diri. Wala kita kabalo unsay meaning ana. Next is kaning scalar multiplication. Naapod ni siya additional nga definition ng scalar multiplication diri. The scalar multiplication is kung si x nimo kay V, unya kay si A pud nimo is na kang F. Ang AX pud nimo is naapod kang V. Now, mangutana na po ka sa kuha, kasi pasabot na ko ng multiplication. Wala man ta kabalo unsa ng set V o wala man ta kabalo unsa ng set F. Wala man nagsulti nga ang V kay number o si F pod kay number. Ang pasabot lang ana is naay murag scalar multiplication. Pero dili nitong multiplication nga usual nga ginabuhat nato sa ikag elementary o high school. Pwede nga usual pero pwede pug dili. Okay? Wala kita kabalo sa ning addition diri, wa pud ta kabalo unsa ning scalar multiplication diri. Gawas og i-define na nato. Okay, mo ni siya ang addition o mo pud ni siya ang scalar multiplication. Okay. Ato tong idungag tong ubang part sa definition. Such that kani nga mga condition kay mohold. Okay.
screen. Ato diri sa paint. Control V. Oh, kani nga mga condition kay hold. Okay. Yahaw na to ni. Control V. Asa naman to? Control V. Tara. Hingana ra. Okay, first is tawag na to og commutativity. Kani. Ang meaning lang aning commutativity is kung i-add nimo si x plus y, pareha siya sa y plus x, no? So, dili mag-matter ang kuan, giuna ba nimo i-add ba nimo si x kang y o gi-add nimo si y kang x. So, kuan rin siya. Dili mag-matter ang order. Ang tawagan ni is commutativity. Ang next is associativity of addition. Meaning aning associativity of addition is iuna nimo add si x plus y, usa nimo i-add si c. Is parehas ra sa i-add nimo una si y o c, usa nimo i-add si x. So, meaning sa associativity. So, dili mag-matter og kinsay unahon nimo sa duha. Usa nimo i-add ang isa. Next is, there exists an element in V denoted by 0 such that x plus 0 is equal to x for each x in V. So, nag-exist ko no, there exists an element in V. Note ha, wala pa nato gisulti diri unsa ni si V. Wala nato gisulti diri unsa ni si V. Basta kay according diri si V naa siya element nga kuan 0 ang symbol. Dili ni siya tong literal nga 0 nga number ha. Wala ta kabalo unsa ni siya basta kay para mas madali atong istoryahan ay ato na lang pud siyang i-denote og 0. Next is, for each element x in V, there exists an element y in V such that x plus y is equal to 0. Kani. Nga dayon, for each element x in V, ang 1 times x is equal to x. No, mga tana ka, unsa din ning 1 diri? No? Unsa din ning 1? Ang kaning 1 diri is element ni siya sa tuwang f. Okay. Now, mga tana ka, unsa din ning f diri no? Makaduda na kay nganong naa may number nga 1 dira. Now, ang atuwang f diri mo na ginatawag og identity element sa field. Identity element sa field. Wala ta kabalo unsa ning f diri basta kay hunahuna lang ninyo nga ang f kay mura siya real number or mura siya complex number pero dili gid siya necessarily nga mauna. Pero hunahuna nga mo action nga mura ingana. Next is, for each pair of elements A, B, and F, and each element X in V, ang A times B times X is equal to A times B times X. So, associativity gyapon pero multiplication na or scalar multiplication, no? So, si X na to diri kay naa kang B, nya si A ug B na to kay naa kang F. Next is, for each element A in F and each pair of elements X, Y, and V, ang tawag ani kay left distributive property. Ang imuhang A nga naa kang F, pwede nimo i-distribute isa-isa sa gi-add nga X o Y. Nya, ang sa next is kabaliktaran or kabaliktaran meaning kaning sa pikas isa wala man pwede po diri sa tuo. No, pero instead nga tawag ini instead nga scalar si X kundi vector si X si A ug B kay scalars. Kay the elements X plus Y and AX are called the sum of X and Y and the product of A and X respectively. Okay. So, mura na siya. Walay laing kuan na. Walay laing kuskus balungos na. So, atong bata og summary. So,
A vector space is actually vector space. Okay? Ang vector space is actually sets lang siya. Na kay sets V and F. Okay? Ya dayon, gikan aning sets V and F na kay operation nga plus. Okay? So plus na V cross V to V. Okay, unsay pasabot ana is kung magkuha ka og x kang V, na to x diri magkuha pug kag y ani diri pag i-add nimo na siya, ang x plus y kay element pud siya ni V. Kumbaga, kung mo ni ato ang set V, nya mo ni ato ang x, nya mo ni ato ang y, kani silang duha pwede na to i-combine gamit ang operation nga addition. Unya, ang mogawas ana is naagyapon sa set B, pero ang iya narong name is x plus y na. Okay? Number 3, naa kay kani o kani. So, kani nga operation is f cross v to v. So, ang meaning ani is kung magkuha ka og a nga naa kang f, nya magkuha po ka og y or x baka, ang kani siya ax karon or tanda to og ax is naapod siya sa set B. So, ang may tabo is kung baga, kung mo niya to ang set B, ug mo niya to ang set nga F. Kung magkuha ka diri og element nga X, nya magkuha ka diri element pod nga A, kani sila kay pwede nimo i-combine, no? Combine nimo siya nga itapad, nya ang mogawas anay pagtapad nimo is naagyapon sa V. Nagpanganlan nimo siya og AX. Okay. Unya, gikan ana naa kay inig mag-add ka kani siya, inig mag-add ka naa ni siya ma-satisfy nga mga condition. Una is si x plus y is parehas ra sa y plus x. Okay? So number 2 is katong associativity, ang i-add nimo si x kang y, usa nimo i-add kang z kay parehas ra sa i-add nimo si y og z daan usa nimo i-add si x. Next, number 3 is naay element si V nga mura og 0, no? So naay element si V nga murag 0, no? Murag 0 kay for example sa 0 mag-add ka og 1 plus 0, 1 ra man pud, or 2 plus 0, 2 ra pud, or 0 plus 0, 0 ra pud, or sa ginana. So na kay x plus 0 is equal to x. Next is number 4. Kada kuha nimo x sa V na ay element nga ang y sa V nga pag i-add nimo silang duha, x plus y is equal to 0. Okay, ang analog ani is mura siya og additive inverse. For example, 1. Unsay i-add nimo kang 1 para mahimong 0, negative 1. Unsay i-add nimo kang 2 para mahimong 0, i-add nimo og negative 2. 1/4, unsay i-add nimo kang 1/4 para mahimong 0, negative 1/4. So, muna siya ang additional nga rules dere. Next is kaning sa scalar multiplication. Ano naman ni siya? Now, sa scalar multiplication, tama to ni siya og number 5. Naay element, no? Naay element nga murag 1 sa F. Nga ang 1 times x is equal to x.
kada kuha nimo x kang b. So for all x in b, kada kuha nimo x kang b, ang 1 times x kay always x. So dili nitong 1 nga number nga 1 ha, pero mura siya og 1, mura siya 1 tungod kay multiplyan nimo siya unsa nga vector, ang result is katura gyapong vector. Next is number 6. Unsa iyang rules dire? Number 6 is mura siya og matawag nimo associativity, no? So kung nakay si A ug si B kay F, nya si X kay naa kang B. Pag i-multiply nimo si A ug B daan usa nimo i-multiply kang X kay parehas ra sa i-multiply nimo si BX daan usa nimo i-multiply si A. So dili mag-matter. Okay, no? Next is number 7 is buta na to, si A kay naa kang F, si X ug Y kay naa kang B. Then pwede nimo i-distribute si A kang X ug Y. Pero timan dapat nga naa sa wala si A. Naa sa wala. Importante ni siya. Importante na siya kay kung makuan ka, masipyat ka na naman mga objects nga dili tinuod nga pwede naa sa tuo. May tabo is wala lang sa pirmi. So pag naa sa wala si A, mo siyang i-distribute. Ani. So na kay AX plus AY. This is not necessarily equal siya kang XA plus YA. Dili ni siya necessarily nga tinuod. Unang importante nga imo gyung makita nga si kuan naa ba sa wala si A or naa sa tuo. Next is nga rule is number 8. Ang rule nga number 8 is naa kay A ug B nga naa sa F, nya si X nimo kay naa kang B. Pag mag-add kag A ug B ug X, ang result is naa kay pwede nimo i-distribute si X pero sa tuo lang siya. May mo siya AX plus BX. Naa lang sa tuo, no? Pag i-distribute pud nimo siya dapat naa pud sa tuo si X. Okay. Now, ang pangutana karon kay nganong pwede man ta mag-add og A plus B, no? Nganong pwede man ta mag-add og A plus B nga wala man diya gisulti unsa nang F, no? Actually, gisulti diri nakalimot na kog mention. Si F nato diri is i-field siya, field. So, kung musulti kag field, na lang, ibutang na siya una-una. Basta gani field, mura na siya og real numbers. Muna yung meaning sa field, mura siya og real numbers. Sa field kay, pwede ka mag-add, pwede ka mag-times, pwede ka mag-divide, pwede ka mag-subtract. Okay. Okay, gikan diri sa ning stop dayon. Ang next video is example na. So, see you sa next video.